Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong hapon guys. Kung mahiligong ka og traditional hilot, first time nimo ni nakita, tanawag yun para sa imo ani, base ni katabang. May hapon ma'am. Unsa man atong ipamati? Sa nga lipong. Ipasid ko an. Na pwede ka buhi burong. Aga pwede. Kasukaan unsa pa? Lipong, yan Lipong. sakit kamot. Sakit ang kamot. Sakit na siya. Sakit lang dili ngol-ngol. Sakit. Ngalay panhod. Sakit sa insa na ipamusong. Sakit pamusong. Unsa pa? Gani akong lipong. Lipong. Taas Sakit pa yun. akong sugar oil. Unsa ka taas? Sa 15, 16. 15, 16. Sir, mababa unta pero migit sa 17, 15. Ano 22? Itong dito po. Hindi nga siya kita mo. Wala. Hilot kaon, hilot. Wala na kung gipakon sa kaon jud. Nya hilot. Madala naman. May kani baba. Dili na ka pa check up. Dili na ni. May balaan man. Masama niya. Balaan man. Ako akin nilipong. May man high blood ka. Nalipong naman. Dili lang ako kun Hindi gipon. na sugar. Ang lipong kulang tulog, dehydrate, kabuhi. Muna sa ang mga Kabuhi lagi siya. muna ang mga Nalipong ko kasukaan kay ko. kasukaon. Sige. Sa pagulain ma'am. Kato naman ang bibag. Muna lain. Muna lain pangita sa mga Sige, ikaw na itanaw mo sa pilain. sige. May nakabalo kasi ko ka. Ayan pa, pag umanggo, may nag-ingon ro, may natagahilot din. Kita na kasi sa Facebook, Wala pa po. YouTube, wakod. Apo. Sa YouTube, makasearch ka kung makatana ka YouTube. Eric Hilot. Mana YouTube? Wala na. YouTube channel ni. Nana ka sa YouTube. Gawas na ka sa ibang lugar. Lain. Kita na tayo. Tungkol sa niya itong yung nga ni mo, rin gawas. Wala edit na, wag usab. Sige, asa nga balay mo, ma'am? 3 de Mayo man. Tres na Mayo. Sige, basig na kay shout out, ma'am, sa ibang mga silingan. Mga silingan sa broka dito. Unsa na nga hardware niya? Ay man yung hangin. NNK. NNK Concrete Products. Jardin po ka. LRD Concrete Products. NNK. NNK. Hardware. Hardware. Concrete Products and Hardware sa LRD. Black naman natin. Ano black? Alilat. Ang kalaban nyo tong atbang. Itong MMK. Dili. MMK, malaan na. MNK. Sige. Wala kay shout out sa musilingan. Kaya na to sila Loloy. Isa Loloy, kayo. kitsa pa yung musilingan. Si Lawrence Diaz. Lawrence Diaz. Sige. Ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Vigo City, no? God bless po sa inyo. Hello po. Ako na si Mindre. Yung silingan, taga 3 de Mayo. Tabangan na ito ng Mayo. Yan, di pa mati. Sa kalawasan, siyempre, na panatsapatampo. Sa Ginoo, pag tanang mo doon sa mga pahilot, mga patambang, panikamot mga mamaayo mo, patag sa mga mga kahit natin kinapamati sa basan. Pila na ba edad mo, ma'am? 60. 62. Wala pa mag-61. So, ayan guys. So, karoon lang po nakakita ng video. Please subscribe my YouTube channel. Shout out po sa lahat ng mga nagkatanaw. Huwag sa mga nagka-comment. Huwag shout out ang God bless po. Sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So, magsugod ako gilot guys para sa inyo. Ano na magulong ka? Malong ni habol. Malong. Napaday tayo. Dili ni double. Nisulot ka? Isulot. Nisulot ka? Batay. Ano daw? Isulot. Nisulot dito di ay. Isulot. Sige, gusto na natapit, makaya. Karoon mo ko kasulay ng nisulot pa. Kinigwang-wahin man ko na to. Saka daw gamay man. Saka gamay. Kaliwa na talaga kapahigit sa hindi rin. Oo. Ilan ka na ha? Kaliwa na. Okay na ka na?
ko sinigduka. Ano na to? Angin lagi na. Dagang mga kapahilot rin mo ito istiman. Dagang nag-anin din. Hindi mo pangalan, ma'am? Ha? Bibilin. Mas matol na malawak. Ma'am, nagabasa ka kapit. Okay? Sa una, kung na ka ng magot at sa dili, bawal ginangimasa, hakbat, ulas na ito ang pagkabila. Kaya tawagan na niya, pas mo sa puso niya. Okay, siya? Okay, kamay lang. Sulit lang. Ano bang lugi? Nanda ka makulang. Naram ka diri, wala ko nang tabangin. O mga ko naman kita gawin. Kabila ka na mais pa. Wala. Muli tayo. Aray. Yan, sugar 22, wala itong tanggal. Bagay ni. Hilot kaon, hilot kaon. Sara. Hilot lang gud siya, man. Circular ang dito, makbuke mo gud siya. Naaway siya ba? Kan circular mo. Buburi. Sino? Ito ba hangin?
Gamay? Ha? Ay, sakit. May sakit to? Sakit. Sakit eh. Ay, Di pag lawas mo lawas. Sige, ato ba kaya ko electric part? Very good. Ganito mo na. Dapat ko gear ko, kaya nang dili ka basa, ha? Dili ka sarap. Ito gamay no? Ito. Nakakatawa ko. Ano yung adal yung vlog mo? Vlog. Ano yung adal? Ha? Ano vlog mo yun? Ano yung kayo nakakita? Dagan na. Ang pinakalayo nga ni Tana Audrey sa ko, Las Vegas. Sa subscriber na ko sa Las Vegas. Pinoy. Las Vegas, Indonesia, tanan Asia dire. Kita sa buka. Hindi nagbasa ng mga gaspang kayo mo pa asmado. Gaspang kayo. Asmos kusog. Ito ka mo inom? Oo na. Nag-explain ko sa iyo, ma'am, paminawa ko ha. Okay. Nag-explain ko, paminawa ko. Importante kini sa makalawas, ang dili lang para sa mga apel ko. Buti na dyan ito viewers na nagkatala sa itong YouTube channel. Ano dili, ma'am, kung ako ka masayon, ano yung dili palay-palay sa uric acid, ha? Kani sugar. Uric acid, kani sugar. Ay kalimot, kung harap magunin sila ka doon. Kani uric acid, nadri ang sigarilyo rin, no? Kani soft drinks, kape, juice. Kung asang kusog na ito ipasulod sa itong lawas, mo ito mapiktahan. Una, ha? Pero inon, okay pa? Di dyan sa babahan to, dili pa lang. Madugay, magkadugay, di na matandog, mabugat ang atuang
tiil. Ano na, Nabukat na lagi ay. mahupong na. Kung manghupong siya, ang atong dugo, sticky kayo. Kung din siya mo, dagan ha. Dagan man, pero hinay. Kaya grabe ka, sticky. Wala, bingkagan, di dapat. Ano, 5 ka bulan buntis, 4 ka buwan, mild stroke. Hmm? Takot ko kasakitan. Dili kong kagon, mabugat ni, madugay. Sakit ni Mahil? Sakit. Ano mo doon nagtandog? Ay, ito. Ay. Dito. Nakatuloy. Dili ko! Tagas ikaw ko ba di ka bulan pa sa eskulahan? Bi. Account ko ha. Ha? Ha? Yan, sugar na na. Wala sugar. Kaya nga naman, kung ano siya Ay, sa matandog. patido ka sa Masirkular ang dugo, parang upis na. Kaya na yung mga tag-asog sugar, kinahanglan din mo paon na dagang. Kaya nga naman, pakauno na po dagang. Ang atong, ang ano si sugar, iya mo ko ng kaon ng atong mga kaunuhan. Ngayon, kung kamay tagkaon, kung saan nalay ilison nun? Kung saan nalay ang kaon nun? Sumusamot tagkagamay. Matay mo yung sawa. Magkaon ta po ilan, nagalit mga mais, at Okay. nagtipid ko tayo, ma'am. Ha? Tupigil taon. Ano man? Diba kadaot daw. Taas ang sugar sa mo. Dili na, ay dito, ano mo, samot, kung nagkagamay. Malang laktod na storage. Kilawon din na niya imuhang hulog, imuhang katambok. Karong gini mang katambok. Ang natambok ni mo, parting ni wanga. Nalami kaon nun, gamay lang. Tumalas plato, isa lang ang plato. Uy, Samot. ano samot? Siyempre, iwas ka sa tamis. Pero, kaon dito po ilang ang basta sugar, ha? Samot ka ng laos. Anto na lang, kay gamay kagkaon, kabuhiyaw na lang. Ito. Kay gamay kulang, yung ano, yung bitok. Kulangan sa mga kaon. Ito mo samot nagkasakit o di kwaon. Ayaw sa ba? Ayaw Tara. na, sakit bigay mang. Nagkamay na? Sakit. Wala pa mo. Dugay pa na yan, ha? Relax. Ang tagamay.
Bukan niya. Oh, panas na. Bakal, Ano ang bata ko? Nag-charge, no? Kaya naman. Ting-ting mo po. Kaya nga? Kaya nga? Aguanta pa. Ano lang gilid? Saan nagkasakit? Anak ko. Ano ka, ma'am? Anak ko ito niya.